Miko, nabanaw naman sa ka. Oh. Pero naupaw naman ka. Ayag. Patunono na ni. Balik naman sa lagi na imong kuha lagi. Korea Army ba? Korea Army ba? Talikod ko, talikod. Talikod ba, talikod? Korea Army sa tapa. Korea Army ba na? Oo. Korea Army, oh. Nagkagwapo ka? Unsa may imong gamit sabon? Ha? Karon. At tinra. Ha? Asin ni, bagno di mong naus asin. Ha? Oh, matantang ng bulig. Oh, stilan. Nakabalik ka dito. Dito kay lang ma'am nimo, balik ka na ano? Wa magkuhan kay ay gilakaw. Ya. Ako gina niya iyabana. Tubod. Mabutol magkuhana pero dili ka mo puo kay Kahoy di, dako di unsa man kahoy ya? Oh, kani ba? Oh, yan ang mga inanang kahoy ya. Kuan man na siya amigo. Bawal man na. Bawal lagi. Bawal las ni INR. Pero mananghid ra nga igo ra pulong dapit ra sa bintana. Pwede ra tingay na oy. Apoy, Pwede ra tingay na oy. apoy dira ayaw lang gini papuok. Muputol ko ana, di mo madlog. Ang problema ana, di basta-basta kontra na to. Ah, diskuido ka na kay sus dili ra bagid ang nanugo may prisuhon ang nagputol ra bagyod. Bantay ka? Maamong das ko inundan. Oh, pero ay no, naka suway naman ang kagpriso noon. Ay problema, ana naman ka. Hatda lang ti kagkaon. Kadako, mapreso ko na anam. Anha pa nyo ko diya i-masahin. O tay kason mo pula po. Namutol ko kahoy. Ayaw lang. Tanong sa gobyerno. Ayaw lang, dako makaso ang namutulog. Kuan, hangyoon lang ka, namuso. Yeah. Ha? Sus, mata na mo. Doha pa kasundang ako gida. Oh, paman. Dire kaya ra ako ngin. Doha mami ako nganap. Ha, marusundang. Ay, marusundang niyo. Ano to? Pero ang katuran doon sa bintana may katong mapakapak managod sa hangin. Oo. Ay kuan ko kani pwede ka na to ni putlon. Kaning doon sa bintana. Pwede na. Oh. Pero maingon ka nga kana na dia imo upaw-upawan. Sakto ra tat pusas ma'am. Oh. Ya dili ra ba ang nanugo may pusasan? Ang nagputol ra ba? Putol yun. Og nay kuryente migo, pwede ra. Oh, aron diretso kamatay. Nga ay.